Buknoy. Buknoy. Saon naman lang ni si Buknoy in taon noy. Unsa may diskarte ani nga magkabangon nig sayo. Tudron dugay gyapon mo bangon. Nagsalig man siguro kay way klase. Unsaon pagkakat-on aning trabaho aning panimalay ni oy. Saon na lang kang Buknoya ka. May pag-ipa-adapt na lang ka sa laing tao siguro kay mo tuman pa ka dito sa laha ba? No? Tinuod na ba? Ug nakadungog man yung ka karon Buknoy. Ipa-adapt na jud ka sa mga kwartahan kay labon wa may kwarta diri. Lisod na gani may ipalit og bugas. Wapay maglisod pag ibayad og motor. Monit timan Buknoy. Meanwhile, Buknoy. Ay yate ning tawhanahan ni nga. Huy! Pastilapan. Saon man nato ni aning ihang trabaho oy. Huy! Huy! Nako! Nah. Sa may tirada ni ha? Be? Toy. Yok. Agay diliyok na. Toy. Yok. Asa katok dong. Gago. Pagbangon na diya ba? Pastilanan nimo eh. Maulawan man sa tanimo sa kadaghanang way tao. Ba na to be? Toy. Yok. Asa katok dong. Ginagawa mo. Ikatawa gani ka. Magbago na ba? Yate ni trabahoan yo. Smile. Oh, smile lagi ko. Sa muka ni Mudoy, oy. Disturbo kayo ka ba? Nah, maron. Mao na naron. Samok di ay ha. Di ba kasabot man tagahapon? Gabi nga magbangon kag sayo kay aron makahikay tag sayo. Unsa man naron? Pirti man noon dugayag gihapon nimo magbangon. Bisan pag gigitik-gitik ka. Igunita na ko na imong kuan kining idoy. Igor man ka mungisi. Mubalik og katog. Grabe naman pod na ay bisag gigitik-gitik na. Sa man ang style nimo nga. Sus, pastilan kayo. Nakaloto, nakadoy. Sus. Mao na ni ron. Wala pa yung taon. Gahulat ng taon na nimo nga. Kanus ka magdigamo dito. Na, wala pa rin ka nagloto. Gigutom na ko ba? Mao lagi ni ba? Mo gini akong perminti ginapahinumdom sa imuha ba? Dapat unta. Naata diri sa balay. Magtinabangay ta. Ug unsay angay natong buhaton? Dili kay magsaligra aning sus. Shout out sa tanan di ay. Nagtinabangay baka hapon na sila.